Gikumpiska sa mga sakop sa Department of Trade and Industry kon DTI ang pipila ka mga building material nga ginabaligya sa usa ka hardware store dinhi sa Davao City. Lakip sa gikumpiska ang 2,750 kapiraso sa unplasticized polyvinyl chloride kon UPVC pipes nga ginagamit alang sa potable water supply. Apil sab ang anaa sa 6,485 kabuok sa electrical pipes. Nasayrang ginabaligya among mga materyales nga walay Philippine Standard o PS license nga gina-issue sa DTI Bureau of Philippine Standards. Wala sab kini product markings. Ang mong operasyon gipangunahan sa DTI Fair Trade Enforcement Bureau sa DTI Central Office, inubanan sa mga sakop sa Davao City Field Office.